the same yesterday, today, and forever. Kung unsa daw ko nagsulti itong una, pareha gyapon na karon og sa kumalabot, no? Forever. Mo bitaw na ato nang isgutan ang katong gingon ko na ninyo ang miaging Domingo kanang the way that leadeth to life. No? Nga matod pa niya gamay ray nakatultol ni ini. Ang Matthew chapter 7 verse 13 and 14. Enter ye in at the straight gate. For wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Tanawa. Daghan daw na nangagi diha, a broad man. Matod pa sa verse 14, because straight is the gate, and narrow is the way which leadeth into life, and few there be that find it. Gamay ra ang nakatultol. Dalaygo ng Ginoo nga siya nagatudlo kanato, nagatultol kung usa nang dalan pa sa langit. Nga muuyo na lang ang tao. It is appointed unto man once to die, but after death the judgment. Sa ato pa muuyo na day. So therefore, wa ka naglakaw sa way of life. Ang imong gilakwan is leadeth to death. Manang wingon lang ang tao nga o di mo tao natural yun kaya kita mga matay kita tinuod mo na it is appointed no to man. Abi nimo diri sa Bible ang tao aduna gyud katapusan. Ang gingon ni Salmista David sa Psalms 90 na chapter 90 verse 10 nga ang ato daw life is kung mahimo karon mga panahon na no mahimong 70 na lang. Kunya, if God permit, kung itugot lang sa Ginoo, muabot kag 80, okay. Matod pa ni Salmista David, basta muna ato yung kwan sa itong kinabuhi, dangatan. Kaya sama raman ta sa flower, sama ta sa grass, kwan yuta, malaya yuta. Muna nga ang pulo sa Ginoo nagsulti, nga adunay dalan padung sa eternal life. Nga matod pa ni Jesus Christ, for the wages of sin is death, but the gift of the Holy Spirit is eternal life. Si Kristo nagatag og gift nato. Kanang gift nga gihatag ni Kristo sa ato, that is life. Dili death. Kaya ang death, that is the wages of sin. Bayad na sa sala. Mo na gingon sa Bible, it is written na, dili na to na malalis. Mo na magisgot ta karon sa gikingon kaninyo, mga andamay niyo kinabuhi ba? Naanata sa last days ako ipainumdum ninyo. Naanata sa last days mo na naipulong gingon, redeem the time. Work while it is day, the night coming, no one can work. Matod pa dito sa Old Testament, while the light is there, naapa ang light, mo nang gingon, walk in the light, lakaw mo sa light, aron dili daw mo maabsan sa kangit-ngit, kay wa ta kabalugod sa ato ang kinabuhi. Mo na nga ang pulong sa Ginoo atong tun-an aron mao man guni atong guidance, mao ni ato ang life dia sa Ginoo, mao nang maminaw ta sa pulong sa Ginoo because mao ni atong bread, the bread of life, a spiritual life that we have in Christ, nga naada diya kang Kristo. Muna akong buot pasabot, muna nga magisgot ta, kanang the way that leadeth to life. Kanang the way that leadeth to life, dili na mo atos kamatayon. Ang mga Kristohanon, nga mga lagat sa Ginoo, gitagaan na siya og gift, eternal life. Muna mag-serve ta sa Ginoo, ang atong giserve for the eternal life. Mo bitaw na ninyo sa Apostol Pablo, run a race of life. Dagan dia sa lumba sa kinabuhi. Nainumdum ko atong panahon nga nabasa na ko nga tung Sodom ang Gomora nga si Lot ba gipagawa sa Ginoo. Giinan siya sa manulunda. Dagan mo sa inyong kinabuhi. Run for your life. Kaya nga naman ibubo na sa Ginoo ang iyang kwan. Motong nga samtang nga naapa sila sa lugar sa Sodom ang Gomora, giingat sila sa manulunda.
run for your life, nanagan dahil sila. Pero gisultihan siya, ayaw yun muglingi kung saan ang pagsunog sa Ginoo, ang Sodom, ang Gomora. Mao na nga kita karon, mausad na ang mga pulo nga naisulat kato na mabasihan ng Japon nato nga mo dagan kita sa alang sa atong kinabuhi aron maluwas ta. Ayaw na muglingi ha. Ayaw na gyud muglingi. Gisampol mata ni Jesus Christ kanang tao mga lagad sa Ginoo. Sama daw kuno sa magdadaro ba. Kanang gunit og daro. Nga, ang mga magdaro kanang nangalagad sa Ginoo, nagdaro na sila. Nga ayaw gyud muglingi kung magdaro mo. Ako nakatesting gyud ko. Nagdaro ko, naglingi ko, pagtan-aw nako hiwi nang ko kayo, nilibot. Ug wa nako naibawan ang sekreto, nga gitudlo gyud siya sa ako. Kinahanglan mo tutok lang gyud daw ka. Tama po tong giyon sa Bible, looking unto Jesus gyud. Tutok lang kita ang Kristo. Mo nang tan-aw gyud ka kung dili man ka nakay targeton dito ra gyud ka. Dili ka lang yung magsigi ka lagdaro, ako ug kay balo kung sana ang pagdaro diay Roma Street. Basta lang mudagan ang kabaw, ato. Diwi diay paglingi nako. O sa na ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa tuwa. Looking lang unto Jesus. Nga naman si Jesus, mo na ang mag-live na to, nagto sa life, sa eternal life. Mo bitaw na pong imimo ko ninyo karon. Andama na inyong kasing-kasing ha. Sa pagbuhat ini nga once nga ako na ning isulti sa inyo. Hindi ninyo tuwan ug buhaton wa na koy mahimo. Ay doon ay gingon sa pulong sa Ginoo sa ulahing adlaw. Ado na may mga ilhanan, pero mo na bantayan nato kay kanang ilhanan prophecy mahitabo gyud na. Bisag dili ka mag hunahuna, bisag pag maningkamot ka mahitabo gyud na. Mo nang ningon bitaw siya, strive your own salvation. Kay dagan daw nag-strive, dili sila makahimo. Dili sila makahimo. Mo na bantayan na nato. Kung ang mga tao giingnan dili makahimo, pangayo sa Ginoo nga ikaw i-guide sa Ginoo diya sa dalan. Kaya ang Ginoo ro gyapon nagbuot sa tanan. Wa gyud mahimo ang tao daw. Without Him, we can do nothing. Kanang tanan natong gibuhat because of Him gyapon. Kanang gibutang niya ang una-una sa tao. Mao nang ningon na nabasa nako. Kinsa may nagbutang sa imong una-una? Kanang tanan nimong giuna-una, ang Ginoo nagbuotan na. Kung dautan ang Ginoo nagbuotan na kay ikaw sa kataong dautan. Mao bitaw na nga mag-meditate gyud ta day and night. So Ginoo isit na to atong mind sa Ginoo aron ang Ginoo mo imugiya nato. Mo ni atong andamon karon kaning the way that leadeth to life kay bisod ni narrow ni dili gyud ka kahimoy ni kanat evil gyud ang tao nga mo enter gyud sa gate of life. Kanang iyang gingon narrow bisod but difficult is the way that leadeth to life. Yung nga naman sultihan ta mo pero hinuon dili pa ta moabot ang mga kuan sunod di wingo ra kay ako lang mong tagaan usab idea nganong musulod jud ta sa gate of life aron mabatunan nato na ang eternal life nya ako nabasahan kanang wa gyud gi-specific sa Bible nga diin kana di atong life that is kingdom of God kanang kingdom of God that is spiritual dili na makita ba ang espiritu mabati. Konsensya man ang espiritu. Pagbati ba? Kung batiwan nimo ning pulong sa Ginoo, that is Holy Spirit. Kung wa kay gibati diri panarbaho lang, that is a natural spirit, di manarbaho makita. Kung may giingon sa Ginoo kang Adan, magpatulo sa iyang singot. Unya kung naa kay hunahunang daotan, mupatay man ka, mo-steal man ka, mo-destroy man ka, that is the spirit of evil. Mo bitaw na nga mas gwapo yung ang Ginoo mo lead nato. Nga ang pulong sa Ginoo nga atong kinabuhin. Mo nang giingon, there is no condemnation who walk not after the flesh, but after the spirit. Wala nay paghukom. Wala nay impierno, wala nay kalaglagan, wala nay kamatayon kung maglakaw ka diha sa espiritu because ang espiritu is life. Mo bitaw na nitak na ato nang hisgutan karon. Mo na ayaw mo kumpiyansa. Labi na hapit na ang Ginoo kay ang ilanan na nana ang ilanan. Pero una sa tanan ako kung hisgutan about ining the word of God or His voice or the voice of God tingog og ang pulong sa Ginoo. Ang Hebrews chapter 3 verse 7 and 8 og sa Psalms 95
8 and 9, ingon pa dito, pareha rin sila pagkasulti ha, nga si King David o sa Hebrew, gisulat, yapon ang gisulti ni David. Sa verse 7 sa Hebrews, wherefore, as the Holy Ghost said, today if you will hear His voice, verse 8, harden not your hearts, as in the provocation, in the day of temptation, in the wilderness. Tanawa. Gina niya mga Hebrewanon kita, ngapil raman ta, mubasa kita sa pulong, ilahan ng pulong, kita kay mo apil man, apil punta sa pulong sa Ginoo. Muna yang gingon karon, so busa ang Holy Ghost nag-ingon. Kung makadungog gani mo sa tingog sa Ginoo, ayaw ninyo pagahiya inyong kasing-kasing sama sa akong kasuko, nga matod pa niya ila kong gisulayan, nga matod pa dito sa kamingawan landaan. Nasuko ng Ginoo dito 40 years and 40 years. Nasuko ang Ginoo sa ila. Kung atong tanawon, wagi kalipay ang Ginoo sa ila nga gidala sila dito sa wilderness. Kabaw ba mo sa ng wilderness? Dito sa Bible, that is a place of God. Imbis ang Ginoo nagbuhi nila, moabot na sa Revelation, sa diya moabot ang Great Revelation, adunay spiritual wilderness nga giandam sa Ginoo, nga matod pa sa Revelation, ikot up ta aron buato ta sa place o sa lugar nga gitawag og wilderness. Hinumdum ko sa tong lugar na wilderness nga ang Ginoo day nagdumala nila. Nawa sila nanarbaw, gipakaon lang sila og manaan. Well, kanang bird mga. Sila lang kaunon, wag yun, sulod sa 40 years. Pero, nasuko lang yapon ang Ginoo sila. Na-provoke. Muna ilang gisulayan ang Ginoo sulod sa 42 katuig. Muna hinungdan ang Hebrews, nagkuan pa siya, nagpahinumdom. Namatod pa niya, harden not your heart, as in the provocation of the day of temptation in the wilderness. Muna sa 1 King, adunay mga sulat sa chapter 8 verse 56. Blessed be the Lord that hath given rest his people Israel, according to all that he promised. There hath not failed one word of all his goodness, of good promises, which he promised by the hand of Moses his servant. Munang giundalagon ang Ginoo nga siya nagahatag og pahulay sa iyang mga katawhan. Walay usa nga napakyas sa mga pulong nga gisaad nga maayo sa Ginoo. Muna iyang gingon. Nga iyang gisaad ngadto sa panahon sa kamot pa ni Moses nga iyang servant. Katong mga promise sa Ginoo sa ilaha walay napakyas. Not filled one word. Ang problema lang kay sila, wa matabangi, tungod kay wa man nila tutumana. Muna kung gingon kining mga pulong nga gisulti niya, wala daw usa nga mapakyas. No one word. Mao na iyang gingon dinhi. Ingon pa ni Isaiah po sa 36 verse 16. Seek ye out of the book of the Lord and read. No one of these shall fail. None shall want her might or her meat, for my mouth it hath commanded, and his spirit it hath gathered them. Matod pa niya ni Isaiah, pangitaan ninyo diya sa libro sa Ginoo ug basahan ninyo. Kay walay usa nga mga mapakyas ana, wala bisan ang kauban sa mga pulong. None shall want her meat, kanang meat ba kanang classmate. Kung sa mga pulong, kung sa Old Testament at sa New Testament, classmate na sila, walay matagat, tinuod na, mahitabugin, ha? Manang ayaw ko ina nga baliwala lang ninyo, kaning mga pulong, isa lang ka pulong ang inyong ginahantod nga nagsimba lang mo. Kung di mo maninood sa tinuod lang day, maluwas mo. Naanar ba sa last lista, muna pisulti pa ninyo. Muna yung gingon, no one of these shall fail. Sa Lucas, ingon pa ni Jesus Christ, chapter 16, verse 16 and 17, the law of the prophet were until John, since that time the kingdom of God is preached, and man preacheth
into it. Verse 17, and it is easier for heaven and earth to pass that one little of the law to fail. Walay usa ka gamay lang o title, one title of the law, title niya. Walay mga uluhan o title nga naisulat diya nga mapakyas, mahitabo kito tanan. Pag ingon further find it, gamay ra. O bitaw nang gamay ra na luwas atong pag old world o old earth nga gilunupan sa Ginoo, walo lang, anong walo raman? Mo sad na karon nga matod pa ni Jesus Christ, ang iyang pagbalik sama kuno sa manner of kanang pagbaha na nga wa sila kabalo nga nisulod na si Noah sa arka. Ang ilahang gibati daghang kayo ilang gipangbuhat, wa sila nagpakabana. Nagtuo siguro nga ang Ginoo mo atag pag-chance niya, wa ko may grasya atong una. Moto sila, kung sa giingon ni Jesus Christ, sama daw kuno sa lunok, ang iyang pagbalik, way nasayod, kay nga naman, wa sila masayod, kay nga naman, nagnegosyo sila, nanarbaho sila, na nagminyo sila, na sa pa ilang ipangbuhat, nakalimtan. Gani unta ni Apostol Pablo, nagpadayag siya, bahala kayo sa inyong gibuhat, na diha, daw isipan na lang ninyo wa buhata. Kung nagnegosyo mo, isipan na wa ninyo na ginegosyo para sa inyong paggalingon. Kaya ang ato agong ang gusto mong sa Ginoo, kaya ang Ginoo hapit na mo balik, mangandam na ta. Sa gilang ko na buhata, wa man ningon nga i-reject na nimo mga bulato nimo. Dili na lang ka magminyo kay nga naman because God is coming. Mo bitan na ningon siya, ang nay mga asawa, isipan ninyo nga wa mo asawa. Kamong bagong gikasal, isipan ninyo nga wa mo kasla. Natural na, mo bitaw na akong gingon, kay nga naman, mag-prepare naman ta. Mo na kay nga naman, iyang gingon din, the law of the prophets, Jesus Christ mismo nag-ingon, where until John, since that time the kingdom of God is spread, and man preached into it. Kanang naglugos sila pagsulod sa sa kingdom of God. Murag, iyang gingon ga, linugsanay, kanang tinugsanay, linugsanay, kanang naningkamot. Kanya, ang gingon sa Ginoo, walay makahimo. Nga nung wa may makahimo, magpatabang na kita sa Ginoo. Mo nang mag-pray kita kanunay nga ang Ginoo mo lead us. O mo lead sa ato nga. Igayta niya every Sunday nga Ginoo, gaylig ko sa mong balay. Gani si David ato ang scripture reading. One thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Kaya nga naman nakaingon to siya, kay isa naman ka adlaw mo abli ang balay sa Ginoo. 6 days sa tao man na, pagka 7 days, diyan naman mo abli. So desire lang na iyang gihimo. Gani, nag-ingon siya. Sa 1,000 nga mga dito sa simbahan, may lang tag-usa siya tig-abli. Nga naman, importante yun nga naa siya sulod sa simbahan, bahalag, manilig ba siya? Magtrapurang ba siya? O, ang gingon ni David, kay hari man siya, abli na lang. Hari na, tig-abli lang ha. Di siya ingon dito nga siya tig-ihap sa tao. Hindi, ang ihap, tig-abli lang. Kaya nga naman, haibaw siya. Ingon man gud siya 27, sa Psalm 27, verse 5, verse 5. In the days of trouble, He will hide me in His pavilions. Aron iya kung taguan sa diha nga moabot ang kagubot. Taguan ta. Nya karon kinamay moabot kagubot. Baliwala o la to na. Bobita na ang Matthew chapter 5 verse 17 and 18. Think not that I am come to destroy the law or the prophet. I am not come to destroy, but to fulfill. Verse 18. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, not just of one title shall in no wise pass from the law, till it be fulfilled. Hantod nga kini matuman yun ang tanan. Wanang gingon di ka kalalis, ma-fulfill yun ni tanan. So kung sa inay sulat diri, jot lang, kabaw mo sa nang jot? Saan nang jot? Tulpo? Point ba na? .com jot ang iya ka ng muragwa na, tama ba? Pagsulti sa pulong sa Ginoo, period or kama.
mahitabo na. Sunod na po, sulti kama, mahitabo na. Mga title. Unsang title nga gingon ni Jesus Christ? Kanang title nga gingon niya gani sa Israel, giingnan ni Israel, ang kamatuoran wala na nila. Tinuod yun na. Mabito na nga, ingon na po ni Jesus Christ ato ang niduortan niya, if we shall know the truth shall set you free. Ito man truth nga ato ang panikamutan. Anang gitawag nga mao si Jesus Christ. The way, the truth, and the life. Niagit ta kuno sa dalan kay nagsimba ta, nagbasa tag Bible kay natay kamatuoran, pero di ta mo tuog life. Appointed ang ato wants to die. Sabi na ako, di na lang ta mga lagad kay mamatay man ta. Kung di ta mamatay ron, naigiandam sa Ginoo, naisulat yun na. Pag moabot ning duha ka sign, last two, sign, before siya mubalik. Doon ay last two na lang, second to the last. Kaya ang third to the last, nahitabo na. O to kung gingon sa inyo, doon ay mga world happenings o kanang mahitabo ba? Para itong gitawag og pestilence, one of the sign of God. Sa ito yung gingon, nahimo tong world. Wabitan ang gitawag epidemic. Kung pandemic lang, ang pandemic, nahimong pandemic kay world man, worldwide. Pandemic. Pero sa Bible, atong una, epidemic kay sila ra may padalan sa Ginoong sakit. Dito raman sa ila karon nag-worldwide man. Abi ni atong Second World War. Ang uban dili wala nangamatay sa gitawag og gira. Nangamatay sila sa mga epidemic. Doon na to epidemic ako nabasahan nga ang sundalo nangahurot lang. Ang uban atong paggira nila gipabugnaw sa Ginoo ang panahon ay nangamatay ang mga German sa kabugnaw. Ang uban pod daghang kay nangamatay sa balatian nga doon na to'y balatian nga grabe daw kayo. Ang Ebola, karon naman ng Ebola. Kanang say tawag tong mga SARS nga mga bag-o na naagi di kuan dito. Spanish nga kuan sakit. Samot kung Brother David, bawa ba na ka ng Spanish ba, ha? Spanish flu. Mo to'y nipatay sa mga sundalo dito. Madugay kayo nila na diskubrihan ng kuan. Anong gitawag ko? Sitawag ng vaccine. Wala sila kuan og vaccine para ato. Pero karon kita, glory to God, nahunong, may kumpiyansa ang tao. Kanang chairman or doktor sa WHO, nakita na ko sa YouTube na kuan daw ang sitawag na kanang COVID-19, napugnan. Ngayon siya napugnan ang COVID-19. Glory to God. Nga naman, gitagaan tag chance sa Ginoo mo nang kinahanglan alert to ta kay wala gyud mapil diri sa Bible. No. Mo bitaw na ang usa ka butang iyang gingon dinhi. No one bisan pa one jot or one title shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Mahitabo gyud ang tanan. Mao na kanang mga butang nga gisulti sa pulong sa Ginoo mahitabo na. Ingon pa ni Jesus Christ, gisulat ni Mark chapter 12 verse 2. Jesus said, ingon pa niya, see thou this great building, there shall no be left one stone upon another that shall not be thrown down. Matod pa niya, samtang si Jesus Christ nigawa siya ato dito siya sa buntod sa Mount Olive, gitudlo ni Jesus Christ ang building, building. Nga matod pa niya, nakita ba ninyo kining dagkong building? Walay usa mabili nini nga kanang pinatong sa bato nga dili pagatong pagon. Matumpag yun na, sa unsa pagi tumpagon na linugon dili. Moabot yun ang panahon matumpag ra na pareha ang Syria. Tanawa ang Syria. Mura gitawag og devastation city kay ngano man mura wala gid mura gisalikway na ba? Halos na nga hurot ang mga balay. Gani sa Ukraine na ay mga gagmay mo nang giingon nga i-turn down dyan na sa Ginoo, pinaagi sa war sa mga tao. Mo nang iyang gingon din sa verse 4
nangutana dayon ang disciples, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign when all these things shall be fulfilled? Sulti may kung kano sana may tabo. O kana, kano sana matuman. Mo tong unsay gisulti ni Jesus Christ, nagsulti ni siya sign. Namatod pa niya makadungog mo gira. Rumors of war. Nation against nation, kingdom against kingdom, nagsugod na. Manang mangandam gyud tayo ni. Kaya abin mo sa tinuod lang karon basig kumpiyansa mo ha. Muna akong wingon ninyo, kupot yun mo pangalagad sa Ginoo. Kay doon na gisulat sa Bible niya, tanang mahitabo man yun. Expressly man yun na. Manang giingon, nasulat man yun na. Namatod pa niya din na, magirag yun. Gani sa YouTube ron, doon ay nagisgot og kanang mga religious leader is about one world religion. Sila nagisgot pod sila. Unya ang mga tao pod nga mga hari di sa syudad o sa kingdom, mag-away pod na sila aron kung kinsay mulid nila. Muda ko kay naisulat man guna sa Revelation nga matod pa ni Jesus Christ nga naagi kingdom sa kingdom. So nya kana manggod si Satanas nga hangtod nga di na siya pasakon sa langit, inaog na siya diri. Doon na siya sudlan. Mo na ang gitawag nga din kanang king president or hari diri nga mudaog sa war, wala na ang sudlan sa espiritu ni Satanas nga din magpakasama na siya sa Dios. Kinsa may adunay plano magpakasama sa Dios, si Satanas lang wala mo enter siya ng kingdom niya. Mao tong gingon mamatay na siya, mabuhi na siya para mahimong sama ni Jesus Christ, and then muring dahil siya. Ang mga tao mutuo dayon sa iya kay ngano man nabanhaw man siya. Mo na tong pabuton na moabot yun na. Kay magsugod na ang gira karon, ang gira karon nagsugod na og gisgot basig baliwala lang na ninyo. Kaya mga tao baliwala ra. Mabaliwala ra po na sa mga Christian kung mga pastor, mga teacher about sa pulong sa Ginoo di gani magpahinumdom. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo warning ni. Warning ni. Wat nga naamoy leader sa Kristiyano ningon pa sa Bible, dili gani siya muwar nga dunay war nga moabot. Dili na siya pinadala sa Ginoo. Mabita ako kanunay ko nagawa ninyo. Kay kuyaw na ang panahon na. Wala yang gingon, ma-fulfill yun na. Wala gingon sa Matthew chapter 24. Kano sa adaw puno, kau mubalik, o unsay katapusan sa adlaw, dito ni Marcos ang iyang gisulat, kano sana matuman. Pero ang gipangutana daan sa uban, gisulat ni Matthew, kumpleto yang giingon kanu sama na mahitabo ng ang bato pinaton sa bato nga matumpag ug ang himang pagbalik ug ang katapusan sa kalibutan. Mao gyapon to ang tubag ni Jesus Christ kang Mark ug kang Matthew ilang gipang sulat, pero dunay usa nga wa nila gisulat o wala mawali ba pero gisulat. Manong bantayanan nato unsa iyang giingon dito sa Matthew chapter 12 o chapter 24 verse 12. Muni bantayanan na to is na-fulfill yun eh. Ma-fulfill yun eh. Ingon pa niya sa verse 12. And because iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. Muna, pagbantay mo, basig di na mo ganahan wani din eh. Wa na mo'y gugma sa pagpangalagad sa Ginoo, natural yun na. Ang mga tao mabugnaw lang, sige lang silang paminaw. Namatod pa niya dito, ever learning and not come into the knowledge of God. In the last days, perilous. Kaya nga naman, magsige na lang daw toon, di yun na siya maadto sa pagkahibalo. Manang gingon. Unya, ang ikaduha, sa 1 Timothy chapter 4, verse 1, the Spirit is speaking expressly in the latter days. Matod pa niya, some of them will depart from faith. Dili nato na malalis. Mao nang magbantay, yun mo, magbantay. Nang gingon basig mo yung kagwa na mo ganahi. Natural kay giprapisi man na. Kung ikaw ay sa Ginoo mo nang pahinumduman ka, kung gipahinumduman ka mo nang pangayo ang gidayon sa Ginoo, kay ang Ginoo mo bitaw na ang prayer, ang teaching ni Jesus Christ about prayer when you pray. Kung sa may iyang ipapray sa inyo, kung sa may inyong ingnon, ang last sa prayer nga guidance niya, lead me not into temptation. Ayaw ko giyahi sa
pagpatintal o sa matintal ko nini kalibutan na aron di ko kinumdum nimo. Unibot pasabot. Kinahanglan yun nato ang Ginoo. Mabita na nga kaning kalibutan mahanaw na ingon pa sa Matthew chapter 24 verse 39 to 34 to 39, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. May tabog yun na. Ang tanan pulong may tabog yun na. Muna si Solomon nag-ingon sa Proverbs chapter 29 verse 25. The fear of man bringeth a snare, but whoso putteth his trust in the Lord shall be saved. Safety na siya. Kung musalig ka sa Ginoo, gusto ba mo og safetyness? Kanang makabaton mo og kanang wa mo'y kahadlok. Abi mo kining 666 hadlok man iba. Pero kung may baw ka sa pulong sa Ginoo, kaya ang Ginoo nag-guide nato, nag-instruct nato sa buhaton, ayaw ko ingna nga din ang gi-instruct sa inyo sa mga magwawali is there will be a rapture. Unya, unsa may qualification sa rapture? Kanusta man may tabo ang rapture? Mo bitaw na nga nag-search sa Bible aron naa tay buhaton kay cursed is the man who do not confirm the word of this prophecy. Wala ka nag-confirm ining pulong sa propesya. Tinumlo na nadaan. Mo bitaw na yung sa Apostol Pablo is mo continue kita pag-search aron mahibaw-an natin kung unsay natin buhaton hangtod sa katapusan sa kalibutan naa pag itay buhaton. Sabi na kaning about kanang naglakaw ta sa dalan sa kinabuhi aron di ta mapandol. Una akong ingnon ko kamo ang dalan. Ingon pa ni David ang dalan sa Ginoo naa diha sa simbahan. Ingon ni David, I know that the way, O Lord, is in the sanctuary. Naa sa sanctuary, naa sa simbahan. Kini atong gipangbuhat simbahan man ni sa Ginoo. Atong dalaygon ng Ginoo. Unsa man niyo pagsimba is to honor, to glorify and to praise. Niya ta diri mo honor, i-honor natong adlaw, i-glorify nato ang balay, ug atong daygon ang mga pulong sa Ginoo. Muna ang pagsimba, muna wani kita diri. Labaw sa tanan, nagpasalamat ta sa Ginoo kay kita tinawag niya. Muna yang gingon din ni Solomon. Ang kahadlok daw sa tao mag-bring nag-isner. Pag moabot na gyud na mahitabo na gani nang giingon nga magsugod na nag-declare na ra si Putin about anang gira ha, nag-declare na siya. Unya, matod pa ni Putin, iya nagdaw gamiton ang nuclear. Wala siya nag-bluff. Wala siya nagbinuang. So, sa matong buhaton, saan nila na, maningkamot ng gitaro, isipti man ta sa Ginoo. Kaya ang safety, naara sa Ginoo, ingo pa ni Solomon sa Proverbs chapter 21, verse 31. The horse is prepared against the day of battle, but safety is of the Lord. Naadiya sa Ginoo ang safety. Matod pa ako nabasahan, daghan na kayo pulong nga kung ako pang isulat. Sa gingon sa Ginoo, matod pa ni Jesus Christ, sa diri pa ko, gibantayan tagyud mo, ug walay mawala ninyo. Sa diri pa daw siya. Karon, kung ano man siya, ang nagbantay nato, ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa pag-comfort. Nga naman, kay ang mga iya daw sa Ginoo ni Jesus Christ nga gihatag sa amahan, wa gyud makahilabot. No one can touch. Totoo ba mo anak? Mo bitaw nang manikamot jud ta sa atong buhaton. Sige lang pagbuhat lang, pagtrabaho lang, basta inik-abot sa gisugo sa Ginoo in the day of the Lord. Mo nang giingon, asa man ta? Ato bita sa balay sa Ginoo. Mao na ang ato ang isgutan karon anang dalan padung sa langit. Before ta mo adto kay abi nimo walay tao nga nag-agi ini kay bisan kani ako atong unang panahon wagi ko ni agi ini. Bisan nagsimba ko, wala ko sa dalan nga nagiya og kinabuhi. Lalimong ka ang dalan nga giingon ni Jesus Christ. Kung musunod ka kan Jesus Christ, di ba si Jesus Christ ang dalan? Si Jesus Christ ang nag-andam sa dalan nga buadto tag-amahan. Mao nang niingon siya, walay usa na makaadto sa akong amahan gawas kanako. Kay ako ang dalan, kamaturan ug kinabuhi. So, wagi kita kan Jesus Christ. Unsa man ato pagagi kan Jesus Christ? Mupalo ta kan Jesus Christ.
If any man come after me, let him deny himself. Kaya ninyo na. Take up his cross and follow me daily. Muna gingon ni Jesus Christ, kaya Jesus Christ ang the way. Muna atong isgutan ning the way that leadeth to life. Muna gingon sa Matthew chapter 7 verse 13. Enter ye in the straight gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Dagay nangagi diha, basig ba, ikaw usa ka na. Ako nang adunay gingon ni Solomon, there is a way that seems right unto a man, but thereof the end is death. Ay, appointed man day ka sa death. May padi na ka mga lagad. Klaro gid na pagkasulti ba kung atong hunong naon ni pulong sa Ginoo, kung maghisgot man na tagpulong sa Ginoo, tama gyud gingon sa Ginoo. Nag-search sa Bible because we know that eternal life naa dili sa Bible, but we are not willing. Nganong di man willing ang tao? Because wala maanggugma sa Ginoo sa ihawa, gibutang ba? You know, kanang love is the gift of Holy Spirit. Muna ka na akong gingon sa inyo, kung nagminyo man mo, dili na love, kay God is love. Walay gugma ang tao, unod na ang tao. Nya ang love is spiritual. Nya mingon ka na igugma ka niya, wala. Naibog ka lang niya. Muna ang time, nga din ka mo nawana. Muna ang gingon, kung ikaw iya sa Ginoo, sa may mong buhaton, love your wife, love your husband, love your child, love your neighbor, love your enemy, love your brother. Nga naman kay, gihatag naman sa Ginoo ang gugma diya nimo, kay nga naman, nahigugma man ka niya. Manang giingon, you love Him because He first loved us. Di ba? O katong naigugma kaniya, gigugma sa Ginoo. Ang wa naigugma niya, klaro kayo, wa po naigugma sa Ginoo. Mo bitaw na kanang ingon niya, sulod jud mo sa straight gate. Sa verse 14, because straight is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it. Straight yun na ang gate. Tulira yun ang dalan. Kung ningon si John, before siya nagbautismo, ningon siya sa mga parasyug, mga eskriba. The voice coming from the wilderness. Nang matod pa niya, straight, dapat, the crooked. Mauna niyang gay, straight yun na. Mauna nga si Jesus Christ, ni ani siya din eh, mauna siya din ang mag-turid. Kaya wa matay mahimo. Siya ang dalan. Siya ang mag-prepare. Mawabit na ang Lucas chapter 13 verse 24, strive to enter in at the straight gate, for many, I say unto you, will seek to enter in, and shall not be able. Si Jesus Christ mismo nag-ingon, matuman yun na, mo nang bantayanan nato, nga paningkamutan yun nato, pangayoon nato sa Ginoo, nga diin, makahimo ta, pinaagi sa tabang sa Ginoo, mo nang hinungdan nga mag-ampo kita. Mo nang gingon, watch and pray. Matod pa niya, kay dagan gayoy naninguha to enter. Will seek to enter in and shall not be able. Ayaw ko nahimo na nako na. Not able ay ang giingon. Mo bitan na ning sa strive to enter in that straight gate. For many I say unto you, kay dagan gayod ako magaingon ninyo, daghan naninguha apan dili makahimo. Ma-fulfill man na, kay ngano man, wala gyud usa ka pulong nga ma-fill. No one filled. O, manang umbot pa sabot. Kung usay gisulti sa Bible na, gina. Mo bitaw na, sa gilag gamay rata. Kay mo man nagingon, 2 or 3 gather together in my name, I am in the midst of them. Wala ayan o, pangita nga, mas maayo itong daghan. Usay gingon ni Jesus Christ, nadalaygon kamong gamay panang, padayon mo gamay panang, a little flats, padayon mo. Kaya nga naman, ang Ginoo nga nasa langit, nagakalipay siya sa paghatag sa iyang kingdom. Muna nga, sa kagamay nato, gipadayag niya ang kingdom. Kay kining kingdom, tinago gyud ni mystery man ning kingdom. Mo bitaw nang ningon si Jesus Christ, seek ye first the kingdom. Sao man ninyo pagpangita, hingo ka ba kanang pagsimba kingdom na no? Dili na kingdom nang hingo nga pagsimba. Kung dili ang pagbuhat sa pagkamatarong.
There's a kingdom because, ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness. Sa mo na ito pagbuhat ang righteousness. Peace. Oh. Righteousness, peace, and joy. Kinanglan natay kalinaw. Natay pagkamatarong. Kanang righteousness of God. What is righteousness of God? Tinago ra ba na si David? Nag-ask mangani na, open to me the way of righteousness. Teach me your way of righteousness. Muna kanang righteousness is pangitao na. Kay kanang righteousness, that is a kingdom. Mawabita na iyang gingon din cannot be evil. Muna ang Philippians chapter 2 verse 12 nagpa-remember si Apostol Pablo sa mga Gentile kasi Apostol Pablo mauna ato ang ministro. Matod pa niya, work out your own salvation with fear and trembling. Kamong mga naningkamot sa inyong kalawasan, ubanin ninyo kahadlok. Di mo mahadlok nga sa ulayng adlaw ang Ginoo manimalos. Nag-prepare ang Ginoo kapungot, nag-andam ang Ginoo impierno nga abi mo sa impierno, itorture mo sa Ginoo, itorture ta sa Ginoo. Kalag impierno mo na gitawa og the second death. Mo bitaw na ang tao, mo na ningon si Jesus Christ, pagbalik daw kuno sa rapture si Jesus Christ, mamangon to ang iya sa Ginoo. Ang dili iya sa Ginoo, dili mamangon. Kay nga naman, lamyon rato sila dito sa lake of fire, which is the second death. Dito sila mo diretso. Pero kanang mga iya sa Ginoo mamangon na unya kadtong nahibilin kay dili man tanan mga matay ug ang mga buhi sa gawon aron musugat kang Kristo. Manang walay giingon nga mahitabo rapture kun dili twinkling of an eye, that is a part. Wala siya kanang giingon nga rapture daw kuno in the twinkling of an eye. Ilisan man ta, manay gitawag og rapture in the twinkling of an eye. Mo man atong gipaabot nga ilisan atong lawas aron makasudyo ta sa final, the kingdom of God that cannot be shaken. Kay uyugon jud niya ning kalibutan. Aron nga ang kalibutan giingnan ta bitaw mo 2/3 ang mga Kristiyanon mga matay. Kundi man ta mga matay sa sakit, adunay giandam sa Ginoo great tribulation. Sa war palang daan mo na akong giingon ang second to the last sign sa pagbalik ni Kristo is World War III. May tabog yun na, inisulat na din mahanaw ang langit o ang yuta, pero akong pulong di gina mahanaw, ma-fulfilled na. O hapit naman, pabuton pa ninyo. Ako gani, napalandong ko gabi, guys, sige kong tanaw, sayo kong mata, kaya nga naman, kung unsa gyud gi-declare ni Putin, daghang kayo siya gi-declare, mo na nga, ang mga Kristiyano nga, nagbaliwala lang, mo na nga po, nisulti ninyo, kay mo nang gingon dito sa Old Testament, ang propeta di gani musulti nga dunay gira moabot dili na siya pinadala. Kay nga naman, usa pag pangandam ninyo nga wa man siya naisulti nga adunay may tabo. Wa bitaw na ako mingon ninyo adunay may tabo, magbantay ta kay ang sign sa pagbalik ni Jesus Christ, there will be a great tribulation. Nga sukad pagbuhat sa kalibutan. Wala na naitabo. Hangtod may tabo na o dili na may tabo kas ala na may tabo unsa man na marking 666 okay la og di ang kuyaw dag di ka mamatay kay nga naman magantos pa ka pero ayaw ko inag mas mayo pa mamatay sa tinuod lang ang kamatayon tuwa na to sa lake of fire o sa Sheol ba a little hill so diyan nga ang tao daw ingon ni katong mga disciples ng utana sadya nga ang tao mamatay daw, asa sila padulo. Ang iya sa Ginoo sa sabakan ni Abraham. Ang dili iya sa Ginoo tuwa dito sa Hades. Nga katong dato nga naghangyo kang Father Abraham kumahimo kanang tudlo ni Lazaro mao na kanang ipatuslo sa tubig ug niya ipatuslo sa iyang dila aron kay nga naman nabati niyang kainit. Nangandoy siya. Kung sa gingon ni Abraham, walay makahimo anak kay gialian na sa Ginoo. Pwede ka itong tao. Moto na hangyo ang dato, Ginoo na ako'y mga isuon dito. Nawag yun sila masayod, nga pirti diyang pahita dire. Sa gingon ni Abraham, pasagdi sila dito. Kaya kundi sila mutuo dito, nga naa na si Moses dito, awa na daw mahimo. Yung ingon na sa dato, nga itong mahimo ka nang naagyod gikan dire. Dili na mahimo ang pagpatay mo balik pa sa kinabuhi. Kaya nga naman,
naatay gitawag og sulat nga diin matuman yun na dunay resurrection. Wala yang gingon. Ang atong salvation kinahanglan paningkamutan nato with fear and trembling. Dili lang ingkon maglingkod-lingkod lang tanan natay salvation. Ni manggani ang mga tao kabaw nga tulo ka klaseng salvation. Ang salvation sa kamatayon o ang salvation sa atong kasalanan o ang last salvation sa ato ang kanang resurrection. Mo man nagingon ni Apostol Pablo. Mo bitaw na kanang salvation nga to karon kanang makasalata, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Mo na nga kumpisal dahil mo sa Ginoo niya i-repent ang tunay gyud nga ngayo pasaylo nag-usab. Kung wa ni mo na usba, wa ka nagrepent, wa ka na ngayo pasaylo. Wa ka pasaylo sa Ginoo kay mao man lang gyapon. Mo nang gingon, repent gyud. Usba gyud. Ayaw na nang ingon ko kaniadto ang imong sala diya sa Ginoo sa may sala kabaw pa mo sa sala giingnan ta namo ang sala sa Israel is wa nila buhata ang pulong sa Ginoo karon kung wa nimo buhata mo na imong sala karon buhaton na nato sa ang pagbuhat nato sa mga bulaton sa Ginoo kung way nagwali nato mo nang wa tay tuwan ingon pa niya dinhi sa ingon ni David sa Psalm 119 verse 120 my flesh tremble for fear of thee, and I am afraid of thy judgment. Ang akong unod, ingon ni David, nangurog sa kahadlok diha, og nangurog ako sa paghukom niya. Munang gingon ka ng judgment, afraid na si Juan, afraid si David, King David, afraid siya sa judgment. Kabaw ba mo kanusan ang judgment? It is appointed unto man once to die, but after that, judgment. Muna nga si David, naadlok ka ng judgment. Kaya nga naman, ang meaning sa judgment, decision na sa mong life. Nganong namatay ka? Because you are walking in the way of life, of death. Naglakaw, manguka diya sa dalan sa kamatayon. Nga din si Kristo mo naghatag sa dalan sa kinabuhi aron di ka mamatay. Mo bitaw na kung mutuo ka, bisag buhi ka, di ka mamatay, bisag patay ka, mabuhi ka. Do you believe that? Ingon pa ni Jesus Christ. Mutuo ba mo ana? O di mutuo sila. Kamu, kita. Mo bitaw na karon ako ginang iklaro ninyo aron kanang maningo kamot jud mo. Kay kung mingon mo pagbalik sa Ginoo di mo mamatay. Dunay mo abot nga trouble. 1/3 sa mga 2/3 sa mga Kristohanon, 1/3 na lang remnant, wanay gitawag remnant. Unya sa mga hidden kanang walay Dios, kanang di kailaw, di mo tuog Dios, 1/3 lang ang mawala sa ila kay sila may muari pa diri. Ihatag man ni sa Ginoo ingon ni Jesus Christ, when the Gentiles will reign here, mafulfill na gani na, that is the time nga ang Ginoo mubalik na. So therefore, muuna gyud gari ang 666. Mo-reign yun na siya. Pero ang Ginoo nagbuot ana 42. Niingon ang Ginoo sa Revelation 42 ka lang kabulan. Patyon na ka na to. Siya pa'y mupatay, siya pa'y mukuha. Mao bitaw nang ang Ginoo nagplano ini tanan. Mo nang dapat may bawta is know the truth. Mo nang the truth shall set you free. Ang Isra, ato ning ibalik ning Isra chapter 9 verse 4. Kay kining Isra, mo niyo sa ka gitawag og grasya sa Dios. Kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, this is the grace of God. Grace na lang ni and mercy. Nga gitagaan siya chance ang mga Hudiyo nga gipagawas dito sa Babylon, gibuntog ni King Cyrus, nga din si King Cyrus dili gyud na iya sa Ginoo or Muslim na siya. Kay Jewish ra gud ang iya sa Ginoo, pero giingon sa Bible, the servant of God, kay nga naman gigamit sa Ginoo si Cyrus nga buntogon bisag unsa kagamay nila ni Cyrus. Powerful na ang Babylon, si King Nebuchadnezzar, pero gitagaan og plano nga si Cyrus kay gamiton si Cyrus nga mag-declare siya nga ang mga Hudiyo pagawason because of the mercy and grace. Moto nga giplano sa Ginoo nga unsaon daw pagbuntog nalibog si Cyrus, niabot ang panahon sa iyong huna
Unsaon nila pagbuntog nga perti mang kuyaw kayo ang kural. Motong ni Santos sa una ni Cyrus nga diin adto siya agi sapa. Asa gani kay ni agi man dito sa syudad ang sapa, asa gani ni gawas ang sapa dito nila sudlon. Kay sirado gud ang mga gate, nya mga sapa di man na masirad-an. Dito sila ni kamang mga spy aron pagabli dito. Motong kuyawan si King Nebuchadnezzar nahurot hinuon sila mo ni daog si Cyrus unya nag-declare dayon si Cyrus nagiingon sa Ginoo servant of God the shepherd of God nga niingon dayon si Cyrus panlakaw mo dalan ninyo ang tanan tukuran ninyo pag-usab inyong balay sa Ginoo nga giampo ko ninyo mo to niingon dayon siya mo tong pag-abot sa Ezra chapter 9 mo ni iyang giingon. Kung basahon nimo kining prayers ni Ezra, mo ni nahitabo. Sa chapter 8, and now for a little space, grace hath been showed from the Lord our God. Gamay na lang grace ha, little. Kita gani, ang Ginoo nagatag og grasya, moingon ta, amazing. Kung basahon niyo ang pulong sa Ginoo, gikan pa dito, nakagawas na ang mga Kristiyanon sa mga captivity. Muna iyang gingon, and now for a little space of grace hath been showed from the Lord our God. Nga naman, gipakita niyang gamay nga space of grace. Space na to sa grace mo nang di ta kasaya-saya kay gamay ra ang grace nga iyang gingon. Kumingon ka, amazing grace, no. Little space nga gipakita sa Ginoo nga matod pa niya to live as a remnant to escape pa-eskipon pagod ang nahibilin. Giingnan ni Ezra, ang Ginoo napakita og grasya nato aron aduna pay mahibilin ninyo nga maka-eskapo gyud mo. Nga matod pa and to give us a nail in His holy place aron ibutang gyud na ang lansang diha sa balaang dapit. Unsa man ang lansang? Kanang pulong nga giwali sa preacher ingon pa sa Ecclesiastes nga mangita gyud ng preacher the word of truth, the upright word, an acceptable word. Kanang tinuod nga pulong ba kung unsa gyud ikaw nangalagad sa may tinuod nga pulong. Nga ang tinuod nga pulong kanang gospel nga si Kristo mao nay nagwali. What is the meaning of gospel? The good news. What is the good news? The kingdom of God. Nga manulod ka anang kingdom sa Ginoo na dili ng mga kingdom dili. Kaya nangawala na itong kingdom diri nga ang Ginoo nagamit. Si David lang yang gigamit. Nga, antod na forever siya within 40 years. Nagpuyo si David diri, why nakabuntog niya. Maka-escape and to give us a nail in the holy place. Diya sa simbahan nga, kanang mga upright words ba? Ingon pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10. A preacher sought a fine word, a acceptable word, a word of truth. Kaya nga naman, dili ta ka, sige tagwali, wata kabaluon sa gi, madawat, acceptable sa tao. Unsa may acceptable ninyo? Ang acceptable, di ba? Unsa may acceptable? Nga kung kita nangalagad sa Ginoo, dili ta maunsa. Unsa gayto atong gibasa? Ingon ni David, bisang paglibo kalibuan sa imong palibot, walay may tabo nimo. Mo nang giingon, if God is with us, what man can do to us? So nga, di mo tuwa na. Nag-ingon pagani ang Isaiah, walay hinagiban. Kung ako'y tigbuhat anang tao nga siya panday o hinagiban, wa na ko na siya suguan nga magbuhat siya para nimo. Kung ibut pasabot siya Ginoo, because kinatong life is a prize. Premium din nato. Matod pa niya din to give us nail in the holy place and that our God may lighten our eyes. Ikatuloy, pahayagan ka. Nagaan kang chance nga nahibilin ka diri aron mayagan na imuhang mata. Masabtan ba nimo? And give us a little reviving in our bondage. Nagatag siya gamayng revival sa imuhang pagka-bondage diri sa kalibutan, sa darkness ba. Mo inibot pasabot kung ato ning basahon. Dili lang kay sa ila, kita po the same yesterday today and forever apolo sa Ginoo. Wala gyud usay ni matagak, matuman jud ni mo na nga ato ning tan-awon. Gitagaan tag a little revival.
sa ato ang pagkagapos diri sa kalibutan nga moingon na lang ta, it is appointed unto man once to die. Moingon na lang ta nga mabuhi ta pinaagi sa pagpasingon sa atong tulo tapos mamatay man dayon ta. Munang giingon ni Solomon, sige pagdula mo, pangaon mo, panginom mo, kay ugma mga matay lang yapon mo. Mo bitaw na nga kay ngano man ang tao walay paglaom, pero kung moapil ka sa mga buhi ingon ni Solomon, there is hope. Mo bitaw na ni apil ta diya sa Ginoo kay ang atong Ginoo is a living God. Sa verse 9, for we were bondmen, kay kita manggod na kwanta na kabig or na bandage ba, nagapos ta. Yet our God hath not forsaken us in our bondage. Apan ang Ginoo wala nagsalikway nato, giingnan sila, wa nagsalikway ng si Isra. Kung ato ning basahon, mausag ta. Wa ta gisalikway sa Ginoo, gisalikway ba day mo sa Ginoo? Sa atong bondage. Mao bitan nang gitawag ta, gipahibaw ta nga mao ni ang pagpangalagad sa Ginoo. Nga matod pa niya, for God hath not forsaken us in our bondage, but hath extended mercy. O, gi-extend pa niya mercy unto us in the sight of the king of Persia, to give us a reviving, to set up the house of God, and to require the dissolution thereof. Ihunong to sa niya, na igamay diha, muna yung pinaka-importante ning laso. Kana si King Cyrus sa Persia, manang ningon si Isra kanang gibuhat sa Ginoo nga si Cyrus gigamit sa Ginoo aron kita mahatagan og gamayng gitawag og mercy o gi-extend ang mercy ug labaw sa tanan kay wala ta gisalikway sa Ginoo, gihatagan ta gamay revival diya sa balay sa Dios nga nagatkatibulaag na in God of the repair the desolation thereof. I-repair niya itong nangawala ba? Nganong nangawala manggod mo? Sige, dagaan mo chance. Susihan ninyo nganong nangawala mo. Ang last yang giingon, to give us a wall in Judah and in Jerusalem. Aron paghatag og wall. Kaba mo sa ng wall? Kanang sa balay, dili na wall. Ang wall, koral. Ano yung meaning sa wall? Tanang defense. Walang giingon ni Isra diya nga giingon, a little space of grace and being showed from the Lord. Nga aron naapay mahibilin nga maka-escape po yun. Kung matod pa sa 9, a extended of mercy in the king of Persia to give us and set up the house of our God to repair the desolation and the wall. Give us a wall. Abi ni matunguna, gikural yuta sa Ginoo kana si Job, nung imo nang basahon, niangal na si Satanas, di niya mahilabtan si Job kay ngano man. Imo mang gikural, mo nang niingon si Satanas kanang accuser nga up and down na sa langit, gi-accuse niya si Job. Mo nang sigig daing na siyo kay imo mang gikural. Sa tinuod lang gikural man gyud ang atong life sa Ginoo. Walay makatats na to, pero gihangyo man ni Satanas kuha because ang Ginoo dako kay pagsalig kang Job. Kay nga naman pinili man si Job. Mo bitaw nang nasulat sa Bible nga si Job usa ka taong righteous man, walay sama niya. Wala nga gisulayan siya. Kung siya nahitabo, kung siya giingon ni Satanas, gikural man gud nimo siya, giwulan ba. Unya ang gingon ni Job sa tinud ni explicar siya ang ato amanggong kinabuhi gihide manggod gitago ba ang uman daw kuno yang experiencean halos siya nga musulinder siya pero kay tungod ang Ginoo nagplan sa iya dunay plan sa iya mo nang gingon nga nakasulti siya mo din ang light gihatag sa mga tao because kanang mga tao di ay siya gikural wa siya kabaw nga gikural siya si Satanas tay giingnan. Unya si Job mo na nakaingon siya mo din ay nungdan nga gipantos si Job aron kanang gitawag ang mga pulong sa Ginoo iya pahang madunggan. Mo nang gingon ang pagpahayag nganong nahitabo na sa imo Job mo nang gingon aron gisulat ya sa Bible aron ang mga tao mga lagat po dia sama kang Job mo nang gingon siya the light is given because
ang dalan daw kuno sa tao gitago manggod sa Ginoo. Si Job lang ang gikural. Manang siya lang ang naisulat. Ang mga tao nawa sa Ginoo manang gingon natago sa ila ang dalan sa Ginoo. Kanang gitawag og the way of life sama ni Job. Ang life ni Job is naay kural. Manang iyang gingon kanang panahon ni Ezra nga ang Ginoo nag-extend sa iyang mercy aron hatagan ta og wall. Unsa nang wall? The wall is kung imong basahon ng pulong sa Ginoo, mao na kung magsigi kag basa, ang wall that is salvation. Kaluwasan ba? Ang Isaiah chapter 26